SMNR Radio News Blast. Sa katapusan detalye sa atong mga balitang lokal, gitinguha sa Cebu Provincial Government, DepEd ug PhilHealth nga mas daghang estudyante sa probinsya ang makabenepisyo sa primary healthcare pinaagi sa Yaman ng Kalusugan o YAKA program. Gipanguluhan ni Governor Pamela Baricuatro ang multi-sectoral meeting aron nisgutan ang mga pamaagi sa pagpalapad sa programa ngadto sa mga learners. Lakip sa Malaka nga ang pagpahigayon og yakap orientations sa mga meeting sa DepEd o PTA, ingon man ang school-based registration o impanelment pinaagi sa LGU o rural health units. Tatausab nga ang mga PhilHealth member adunay kagawasan sa pagpili sa ilang gustong yakap healthcare provider. Pinaagi niini gilauman nga mas mapaduol o mas sayon nga ma-access sa mga estudyante ang basic health services sa Subo.